when hope shall sing its triumph and sadness flee away. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista sa Mahal nga Birhen sa Guadalupe, Our Lady of Guadalupe. Nagpakita ang Mahal nga Birhen niadtong December 9 to 12, 1531 ngadto sa usa ka yano nga Indian dito sa Mexico ug naghatag siya og pagtulunan nga biyaan ang mga tuo-tuo ngadto sa mga pagano o pagdapit sa katawhan sa pagbalik sa Ginoo. Hangtod karon mao ni ang kinadak-ang debosyon o pista dito sa nasod sa Mexico, sa Amerika o sa Latin America o dinhi sa ato sa Pilipinas o daghang mga nasod sa tibuok kalibutan. Ang atong mahal nga inahan kanunay nag-atiman nato, naggiya kanato sa padayon sa pagsunod sa iyang anak. Ako sa ning atong Archdiocesan Shrine o patrona sa atong Archdiocese ang Our Lady of Guadalupe. Dito sad ko gikan, dito ko nakat-on o nakakita sa akong bukasyon. Mao nang happy pista sa tanang taga Guadalupe. Niya atong iampo ang atong nasod nga makailaon tag Ginoo ug mosunod sa pulong sa Ginoo, labi na ang ato mga political leaders o mga church leaders. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagmanggihatagon nganhi kanato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa daghang mga grasya bugti sa ilang pagkamanggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan didto sa langit, kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, gaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita, Dios sa gahom o kaluoy, gipanalanginan mo kami dito sa tipiak
sa pagtungha sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe, o gibutang mo kami ubos sa iyang inahanong panalipod. Itugot nga ang iyang mga pangaliya magtabang sa tanang katawhan sa pagdawat sa usag-usa isip mga igsuon. Pinaagi sa imong kalinaw dinhi sa among kasing-kasing, maghari unta ang imong kalinaw sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo ug paglipay ug katawhan sa Sion. Kay muanha ako ug mupuyo uban kaninyo. Niadtong panahona, daghan unya ang mga nasod nga modangop sa Ginoo ug sila mahimong iyang katawhan. Ug mupuyo siya ubad kanila, ug mahibaluan unya nila nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila. Ug maiya sa Ginoo ang Huda, ingon nga iyang bahin sulod sa balaang yuta, ug pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamong tanan at tubangan sa Ginoo, kay muanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios labing halangdong nagdaig kanimo, nagpanalangin siya kanimo. Labaw sa tanang babayi sa yuta, pagkatakos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi, aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Gisaad sa unang pagbasa nga ang Ginoo mopuyo uban kanato, Emmanuel. Si Maria nahibaw sad niining maong saad tungod kay nagsigi man siya tuon sa balaang kasulatan, kay mao man ay kinaiya sa mga tao niadtong panahona. Ambot ka karon, lingi ako no imong tupad ina sige pakagtuon sa Bible. Pangutan na ba imong tupad na sige kagtuon? Way basa-basa Bible. Mao na si Maria, aware kay siya sa saad. Usa sad siya sa taga-Israel nga milaom nga matuman ang saad sa Ginoo nga ang Dios mopuyo uban kanato, muhari uban kanato, ug ang iyang gingharian dili gayod matapos, dili mabuntog, dili pareha sa gingharian ni Hari David nabuntog, gingharian ni Solomon ug uban pang mga gingharian na nga buntog dinhis kalibutan. Karon niabot ang panahon nga ang Ginoo muhari na. Unsa may nahitabo?
ang batanong babae, mga 14 anyos, 15 anyos, maoy gi-ofiran nga magpakatao ang Ginoo pinaagi kaniya. Kanang 14 anyos karong panahon na tawgon gina nato wapay buot, no? Kusog pa kay nang muduwag computer, di pa ginakamaong manglaba sagaran uban ana sige laglaag wa gyud buot, di pa kasaligan. Pero ang Ginoo nipili gyud sa batan-on kayong dalaga. Hibaw mo ngano? Ha? Unsa may rason? Nganong si Isabel nga tiguang na kaayo, di man hinuon mo giagian, pari pagitong iyang bana si Zacarias. Nganong ang gihatag ni Isabel ang propeta raman nga maoy mag-una ni Hesus, si Juan nga magbubunyag niya, si Maria nga bata pa kaayo, dili pa kaayo kasaligan, mao manoy gipakatawhan sa Ginoo. Hibaw mo ngano? Wa mo kibaw. Ako wasa ko'y klaro. Pero ang ato lang suway-suwayan og subay kay si Maria giandam ng daan sa wapa gani siya, wapa siya mataw, giandam na siya sa Ginoo, plano nis Ginoo. Mao nang naa siya Immaculate Conception bag-o pa natong gisaolog atong Pitsa 9. Pasabot giandam siya sa Ginoo. Ikaduha, si Maria gikan sa pagkatao hangtod aning mga idara, nakita sa Ginoo nga nagpabilin siyang limpyo, way mansa sa sala, limpyo. Gilinga imong tupad, ing nalimpyo pa ka, ing nakono, nalimpyo pa ka antod karon. Oh, si Maria dili lang kamaong manglimpyo sa balay, di lang kamaong manglimpyo sa iyang naong o sa iyang lawas, kamao kay siyang manglimpyo sa iyang kalag. Ikatulo, ug mausad ni rason nganong si Maria limpyo kaayo, tungod kay si Maria gikan sa pagkamatngon niya buot hangtod ni ining mga idara, gani hangtod siya namatay og gipasaka ngadto sa langit, nagpabilin gid siya nga 100% sulugoon sa Ginoo. Never gid siyang nanugo sa Ginoo, sulugoon gid siya. Gikono be, lingian sa imong tupad ing nawa ka kapanugo sa Ginoo. Oh, kusog itang manugo sa Ginoo. Sigihan na nakog balik-balik din. Sige gitag panugo sa Ginoo. Hapit gani kada simba nanugo tas Ginoo. Hapit kada nato rosaryo nanugo tas Ginoo. Hangtod mo sangko na lang tas tuo-tuo. Oh, kanatong pagsigpanugo sa Ginoo, maayo unta ko ani akong sakit, mupasar unta ko sa board exam, makakita unta kog uyab, mausab unta ning akong anak, mausab unta ning akong bana. Kana bang mga sugua ba? Usahay dadon tas tuo-tuo. Kay moingon dayon kadto didto, to ay imahin sa birhen didto nga kusog ay mo milagro. Adto dayon ka, din aka kakita nga naade ang Ginoo, naade ang mahal nga birhen sa imong tupad, naas inyong altar, naas imong kasing-kasing. Adto gyud ka didto kay para gyud matuman ang imong sugo sa Ginoo. Ana, tuo-tuo. Sa pagpakita ni Maria didto sa Mexico, sa Tepeyac Hill, ngadto sa Indio nga si Juan Diego, ni adtong 1531, kusog kaayo ang tuo-tuo, paganism, mo nang bugnaw kaayo ang pagtuos mga tao didto. Bugnaw, tuo sila ng adlaw, tuo sila ng mga kahoy,
mga buwan, mo na ilang Ginoo. Yan, ipakita dayon si Maria. Og iyang ingnan si Juan Diego, ingna ang obispo pahimuag kapilya dinhi sa Tipiak. Nakaroon nahimo na ng dako kayong simbahan. Og gikan ato dako kayong conversion sa mga kaning Mexicans ug ang tibuok kalibutan. Gasugod sa usa ka yano kaayo nga Indio, pobre, gani galisod pa siya kumbinser sa obispo. Lisod kay kumbinseron ang obispo niya usa ka tawo nga maglakaw lang og pila ka kilometro o na pa moabot sa simbahan. Pobre kayo, taga-bukid. Ako maka-imagine sa kunako sa una maglakaw migikan sa among lugar sa kahugan padong sa simbahan sa Guadalupe aron mo alagad mi isip choir. Nganlan gyud mi taga-bukid, taga-books, yan ang taga-bukid. Mo na nganlan mi taga-bukid niya mga out of school youth, mo na ingingana mo. Pero sige lang gyud mig lakaw, sige lang gyud mig pangadsi sa Rosario. Ang resulta nahimo gyud kong usas mga aktibong leaders diha sa Guadalupe sugod 1985. Hangtod gyud nisod ko sa seminaryo pagka 1995. Hangtod karon na pare. Ngano man kay na influensya ko sa Berhes Guadalupe. Gihangyo sad ko kuyog sa akong uyuan sa pag-agawan si Noy Iloy Alipar dito sa Langob sa Guadalupe. Ako mo dito itiglid sugod 1988. Ako itiglid sa novena sa Birhen sa Guadalupe dito sa Langob. Mingaw pa kay nas unas itong panahon na 1988 hangtod yun nisod ko sa seminaryo. Ako gitigli dito sa novena ug dito nako napalgan ang sugo sa Birhen nako nga mo sulod sa seminaryo. Mao ni ang usas mga bunga sa paningkamot sa mahal nga Birhen Maria nga dili unta ta mapunta ngadto sa mga tuo-tuo, ngadto sa mga idolatry, ngadto sa paganism. Kay kani manggong kalibutan mga igsoon giharian gid ni mga idolatries, tuo-tuo. Nilingi ay mong tupad ing nawa kay tuo-tuo karon. Wa kay mga bakos diha, wa kay mga habak-habak diha, wa kay magsigig dool ana mga orasyon, huyop-huyop, wa mo ana. Pero naay idolatry karon ay labaw pa ana. Og unsa man ang idolatry? The love of money. Kana mo'y pinakataas nga og pinakadako og pinakalig-on nga tuo-tuo karon. Kana bang motuo ta nga ang kwarta mao gyud makaluwas nato. Nya ato yung daghanon ang atong kwarta aron lang gid ta maluwas. Nga kun wa kay kwarta, wa gyud kay kaluwasan. Kana mo'y dako kayong tuo-tuo karon. Nya matod para ba ni San Pablo hastang mahal nga Birhen iya sa nang gisulti nga pupariha ana, the love of money is the root of all evils. Kining tanang kagubot karon labi na dinhi sa atong nasod, kanang atong mga political leaders hasta atong mga church leaders manag-away na gani na, managlalis na gani na, magdinautay na gani ng atong mga leaders. Ang main reason gyud ana kwarta. Kwarta. Kalaog, kahakog sa kwarta. Kanang mga leaders sa mga nasod
mag-away na gani na, maggubat na gani na, ang pinakadako yung rason diha related gyud sa kwarta. Kwarta gyapon. Kaya kumusta man ang pamilya? Kung ang banag asawa mag-away na gani na, maglalis na gani na, unsa man gyud number 1 nga rason? Ha? Oh, 99% related sa kwarta. Kung musugod na gani kuyanap ang mga illegal, ang mga bisyo, labi na ning drugas, kaning sugal, kaning inom, kaning terorista, muhari na gani ni sa usa ka nasod or sa kakatilingban, unsa may hinungdan nganong kusog kaing sugal, kusog kaing syabo, kusog kayo ang mga marijuana, ang cocaine, kusog kayo ang mga pangambos, pang-terrorism, kawat, hold up, tulis. Kung kusog na kayo na, unsa may rason? Ha? Kwarta. Ug mao ni ang idolatry nga angay natong idangop sa mahal nga Birhen Maria. Unsa may gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria? Kakabos. Unsa may gipuy-an ni Hesus? Kakabos. Unsa may gipuy-an ni San Jose? Kakabos. Unsay gipuy-an sa mga santos nga nakahatag og daghan kaing kaayuhan sa atong kalibutan, sama sa mga kaayuhang gihatag ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, Saint Vincent de Paul, Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, nila ni Saint John Bosco, San Fernando Rey. Unsa may ilang gipuy-an sang kinabuhi? Kakabos. Mao na sugod karon, ayaw na gyud higugmaa ang kwarta. Di na nato higugmaon ang kwarta. Unsa may atong higugmaon? Unsa man? Ha? Ang slat. Ang slat gyud higugmaa. Ang slat ba? Pasabot ang imong kwarta, ipalit nag slat. Diha dapita ang imong kwarta mahimong mapuslanon para sa mga kabos o sa simbahan. Salamat sa atong mga slatters, ha? Ang atong sana SBF DAG niabot nag 45,717 ang atong halin. 14,283 pa ang atong igbabaligya. 500 pesos per slot. Ambot kanus apa ka ni mahurot nga mura magjutay kay mo palit og 500. So hangyo na sad ko, ha, gikan karon Pistas Guadalupe hangtod December 25 ato yung palitan og usa ka slot ning SBF DAG. Kita nga gusto nga mosunod sa mahal nga Birhen Maria, ayaw na nahigugma ang imong 500, ihatag na dinhi sa simbahan, gamito na nato sa pagbayad sa atong utang sa kumbento. Nahuman na ba atong kumbento? Karon December 16, hopefully makasakay na taana up and down. Nya maghuwat lang tag kinsay unang mataymingan sa pagkaputol. Ade ay ligon sa nakamahal sa tong bayad ana. Apit na mo 3 million na tanang gasto na to anang ilibitura. 3 million kapin nya maputo lang. Grabe sad. Unya ang atong CTUMM para sa atong pagtukod og mga balay. Wow, congratulations. 237 na lang ka slots ang atong kuwang. 237 hurot na ni karong adlaw. 69,763 na ang atong halin. Nindota. Tag 100 pesos per slot. Hotdo na ni nato 237. Kajutay na lang ana. Ato lang yang kwintahon kung ang nahibili na tong kwarta paigo ba sa 52 pa kabalay ang atong buhatonon. Unya ang ato sa kuan, kanina atong fokusan sad og katong SBF DAG, kaning atong bag-ong slot Santo Niño's Healing Gift para karong December o January nga mga activities. Ang
is in HG. Na natay halin 226, na apay 39,774 ka slots, nga tag 100 pesos per slot. Ang atos ang lugaw, 72 ka slots man to, 3,500. 47 na ang atong halin, 25 na lang ka slots ang available, 3,500. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Sa ginagmay nga paagi kining inyong pagsigig pamalit og slots, ang atong pagsigig palit, apil sa kuani, mao ni ang atong pagbuntog sa dako kayong idolatry, kanang paghigugma o paghatag sa atong paglaom diha sa kwarta nga atong manluluwas. Yes, nagkinahanglan tag kwarta, pero ang paggamit unta nato sa kwarta mao gyud ang Dios non nga paagi, dili ang yawanon o tawhanon nga paagi. Unsa may Dios nong paagi, ang kwarta gamita sa pag-atiman sa labing ubos o kabos nga nanginahanglan. Maunay paggamit sa kwarta. Unsa may yawanon o tawhanon, ang kwarta gamita para sa imong kaugalingon. Gamita ang kwarta para sa imong katagbawan. Mauna siya yawanon. Ato ng buntogon. Hinaot unta ang mahal nga Birhen Maria, maugyoy maghatag nato sa guidance. Matod pa sa atong kaning tubag sa atong salmo, sa atong tubag, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nganong siya may labing dako nga dungog sa katawhan, si Maria, kay iyang gipakataw ang pulong sa Dios nga mao ang atong manluluwas si Hesukristo. Kita sad mahimo sa tang labing dako sa matas Ginoo, basta himuon natong tao ang pulong sa Dios. Unsaon man magpakasulugoon ta sa pulong sa Dios, unya atong buntugon ang mga tuo-tuo o mga kaning idolatries dinhi sa kalibutan, labi na gining gugma nato sa kwarta. Manindog tong wa na mahigugma sa kwarta, pagampo sa katawhan. Mga igsoon sa atong pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe, atong inahan, malaumon kitang mudangop sa Dios sa atong pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Ngang mga nangulo sa simbahan, padayong mutawag sa katawhan, aron biyaan nila ang makasasalang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ngang mga tao ang gisangunan sa pagmando, mupatunhay sa kalinaw dinhi nining atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ngang mga kabus ug ang mga naguol, makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga hukta nato ang unsay maayo ug likayan ang matagmatang nga dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaong paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga mitaliwang mga matuhuon, makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Praise thee for the gifts we bring to you. Bounty of the earth receive anew. Thy God bless the work of our hands. Praise thee for these gifts at your command. Sun and moon and earth and wind and rain, all the worlds contained in every grain, all the toil and dreams of humankind, all we are, we bring us bread and wine. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuselanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang among mga gasa nga gihalad kanimo niining pangilin sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe ug itugot nga kining sakripisyo maglig-od kanamo sa pagtuman sa imong mga sugo isip mga tinuod nga anak sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang lawas ug dugo sa imong anak nga among gikalawat niining sakramento, maghiuli unta kanamo sa imong gugma, kami nga naglipay diha sa Santang Inahan sa Guadalupe,
magpuyo unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa panagdait hangtod mobanag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga gahom. Mulihok ni nato kay mopuyo man siya uban kanato. Apan ato gyung biyaan ang mga tuo-tuo labi na gid ning paghigugma sa kwarta. So padayon tang mamalit o mga slots atong SBF dag tag 500 pesos per slot para sa ato ning kumbinto. Ang CTUMM tiwasono na ni tag 100 pesos para ni sa atong ipagtukod og mga balay nya. Ang ato sad nga SNHG para ni sa ato karong activity sa December ug January Pista Senior tag 100 pesos gihapon. Ang atong lugaw tag 3,500 ang slots. Pakpakan na to ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nga padayon sa ta nga nagdawat karon sa halad sa atong mga edad kadtong ikhak. Pangrimit na mo sa inyong mga edad, halari og pasalamat. The more nga magpasalamat ta, the longer we enjoy life. Di ba? Ang atong YouTube channel, kaning Padresiano Ubod, nga naanay mga 210 ka mga subscribers, maugid ni ang inyong sundon, suportahan kanunay, aron dili lang ta maka-income, makakat-on pagyod, makalikay pagittas mga scammers. Ang ato sang Facebook page, mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan, mo na title sa atong kaning atong Facebook page. Karong gabi mao na sad ang atong prosesyon. Ato naman tong nasugdan last week nga tulo lang ta kalinya magprosesyon. So tulo lang gyud kalinya, pimag inyo ginang bantayan unya tulo kalinya lang unya ari pagita mo compress sa right side sa karsada aron ang ato mga motorista, mga motor, mga sakyanan dili maproblema kayo. Ana lang no kay sa madug nabaghuan pa to noong tingali igabot yun ngadto sa unahan labi na ngadto padong nas limugmog ala maghuot nas karsada tulo lang yapon kalinya nya aris kilid aron ang mga motor nga mangagi dili gyud maproblema. Amo na itong buhaton hangtod ta mga matay mga kufradiya mga tiwasono na rabata. So sige manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Adlaw